So kining kata para sa mga magkuyab nga niabot sa point nga komportable na kay sila, particularly sa point of view sa babae kay na ginabuhat ang lalaki before nga di niya ginabuhat karon nga ginabuhat niya karon nga di niya ginabuhat before. So ang title na sa unang karon. Pagsugod sigig text mga tag-ason karon kinalangin taong talag saon mas magsigi pa og text ni number lang ayuon. Abrihang portahan mo sakay taxi karon maguna-una pa ang piste sa ako apa jud mangayog pamiliti ang piste. Kung magkita nindo jud dapat ang panty kung magdugay na basing gabi ko okay before sexy karon chubby. Kung mga ching mag-excuse pa pagka-cute karon kung kumon pa ang utot ipasimhot mangutan na pag-humot behumot kani ato pa kan unjog mahalon apan karon sa fishbowlan patuhugon sa tuton pa kung gamay lang ang kuhaon. Kung sa mall gunit kamot kung magbaklay pero karon gunit kamot gihapon ay kay ginapugan di ay nga musulod og storday panuay. Kung magkita nindo jud dapat ang panty kung magdugay na basin gabi kon okay before sexy karon chubby. Mga ching mag-excuse pa pagka-cute karon kung kumon pa ang utot ipasimhon mangutan na pag-humot behumot behumot. So kato buo lang ang kanta pero next songs na po. Salamat, bye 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 bye.